San Pablo, ang Diyos na yung pagkadato, musupply sa iyong tanang isang si Parito. Totoo ka, ang tao dili makakatulog panunod. Do you sense the calling of Jesus Christ in your life? Come hear His word for you every Sunday morning at Bright and Morning Star Ministries. Hallelujah! Ato nasabdahin ko ng tungkol ng Diyos, mga igsoon. Unamas yung panimalay, bakpak yung mga kamot. Ato siyang sayawan karong alawa, manindog tang tanan. First Chronicles chapter 16 verse 34. O paghatag pasalamat kang Jehovah kay siya maayaman. Kaya iya may maong kalulot, nagapadayon sa walay katapusan. Atong Diyos maayo, iya kitang iatiman. Wala taniya pasagde panahon sa atong kalasdanan. Mausap man ang imong higala, mausap man ang imong hinigugma, mausap man ang imong ginikanan. Ang atong Diyos lay pagkausap. Busa sing it, sing it, sing it, hallelujah. Sayaw, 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 sayaw. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Hallelujah. Atong Diyos maayo, iya kitang giatiman. Wala taniya pasagde panahon sa atong kagunanan. Mga haraw man ang kalangitan, mga patak man ang kabukiran, mausap man tibong o kalibutan. Ang atong Diyos walay pagkausap. Musa sing it, sing it, sing it, hallelujah. Sayaw, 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 sayaw. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Hallelujah. Sing it. Sing it, sing it, sing it, hallelujah. Sayaw, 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 sayaw. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos walay pagkausap. Yes, Lord, we glorify your name. Amo kang gidahin karong adlaw, God. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masuko kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw nagyo na Diyos, ang ngangayang simbahon ko.
walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, ikaw ra gyud ang Diyos, ang nangayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahaturan. Ang grasya mo, ang gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhalan mo, ikaw ra gyud ang Diyos, ang ngayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahaturan. Ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Walay katapusan ng pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahaturan. Ang grasya mo, ang gugma mo, ug ang pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Ang ayang simbahon ko. Yes, Lord. Dalaygon ng Diyos ining adlaw mga igsoon. Yan nasab kita sa mga pamalandong sa mga pulong sa Diyos. Diyan ako nga alagad sa Diyos, makapadayon sa paghatag sa espirituhanon nga pagkaon nya mao ang mga pulong sa Diyos. Ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay, sa physical nga pagkaon, kundili mabuhi pud siya sa espirituhanon nga mga pagkaon, mga pagdaig, ingan man ang pagpatalingho sa mga pulong sa Dios. Pero sa dili pa nangko basahon ang mga bersikulo nga akong ipakikambit karon, buot nako nga unas tanan akong ipaabot diha kaninyo sa tanan nga mga inahan, sa tanang mga mothers, tungod kay nagsaulog man, isaulog man ang Mother's Day karon. Mga akong ihatod ang akong pagyukbo o pagpanimbaya nganha kaninyong tanan nga mga mothers. Happy Mother's Day. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kaninyo. Dalaygon ang ngalan sa Dios. So padayon ta anita sa mga pulong sa Dios, akong basahon dinhi sumala sa Salmo kapitulo 29. Sugod sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 5, nagaingon dinhi ang mga pulong sa Dios, ihatag ninyo kang Jehova ug kamo nga mga anak sa gamhanan.
Ihatag ninyo kang Jehova ang himaya ug ang kusog. Ihatag ninyo kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahan ninyo si Jehova sa katahom sa pagkabalaan. Ang tingog ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga tubig. Ang Diyos sa himaya nagadalugdog bisan si Jehova sa ibabaw sa daghang mga tubig. Ang tingog ni Jehova gamhanan. Ang tingog ni Jehova na puno sa pagkahalangdon. Ang tingog ni Jehova nagapukan sa mga sidro. Oo, gipulpog ni Jehova ang mga sidro sa Libano. Ang Diyos maghahatag og dugang blessing by the reading of His Word. Mag-ampo ta. Langit no namo nga Diyos, dalaygon ka sa mo mga kinabuhi. Niya nasab kami sa bahin diin Ginoo nga among kiling ang among mga idulungog aron nga among patalinghugan ang imong mensahe. Itugot amahan, nag-ampo kami. Ikaw magagamit sa akong baba sa paglutok sa tukmang mga pulong nga mohatod og mensahe nga maoy gikinahanglan sa tanan nga nagpatalinghog. Dalaygon ang imong ngalan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa mga kinabuhi. Salamat nga ikaw dili magpakyas ug salamat yang imong pulong imong dihugan aron mo abot kini sa among matag usa ka igdulungog nga naay diretso nga panalangin. Mao kini among mapagampo, amo kini gituhan sa ngalan ni Hesus. Amen. Dire sa mga bersikulo nga akong gibasa mga igsuon, buot ko nga makikhisgot kaninyo sa usa ka mensahe nga nagingon, glorify God through worship and service. Himayaa ang Diyos pinaagi sa pagsimba o pag-service, pag-alagad. Alang sa pagsugod, doon ay usa ka pastor nga naglisod gyud siya og explicar dito sa grupo sa bag-ong mga magtutuo tungod kay ang ilang gisgutan unsa may kahulugan sa himaya sa Dios. What is the meaning of God's glory? Giayo gyud niya og tadtad pagpasabot. Apan tungod kay bag-o man to sila nga mga nangakabig pa katong iyang gipasabot, nagduda ang pastor kung nakasabot bagyog ka silang maayo o wala ba. Pero sa hapit na siya matapos sa iyang pag-discuss, pag-explain, usa sa nagtambong nga bagong magtotoo nya dili maulaw, bukal siya kaayo, ning hansap siya og ning sulti og ningon siya nga na ako isulti pastor. Okay, ingon pastor, okay. Brad, isulti. Ningon siya pastor. Ang bigat naman ang dating ng Diyos. Umanyag sulti nang hilom sila. Unya takulahaw lamang tungod sa ka-excited. Ang pastor na kaingon, you hit it right, brother. Nakasalagma ka igsuon. Ang imong gisulti mao gyud ang insakto. Matod pa sa pastor, you experience God's glory when you feel His heaviness. Imong masinati ang himaya sa Dios kung imong bation nga siya mahinungdanon o bugat sa imong kinabuhi. Glory is taken from the Hebrew word kabud. Ang pulong himaya gikan sa pulong nga Hebrew kabud. Ang kahulugan wit, kabugat or worthiness. Pagka mahinungdanon, pagkabililhon. Bugat, dakog bililhon. The Greek equivalent is doxa, meaning reputation. Maayong nga ngalan, good name.
In the Bible, God's glory is demonstrated by His acts of creation, sustenance, and salvation. Sa Biblia, ang himaya sa Dios iyang gidemonstrar diha sa iyang buhat sa kabuhatan ang iyang pagmintinar niini o sa kaluwasan, pagbuhi sa tanang creation o kaluwasan. Ang tubag sa mga tao sa pag-display sa himaya sa Dios, kinahanglan niyang tao muhimaya ang tao ngadto sa Dios pinaagi sa ilang pagdaig, pagkamapasalamaton o pagsimba o labaw sa nga tanan diha sa pagkamasinugtanon. Sa Daang Testamento, ang himaya sa Dios iyang gipadayag, iyang gipakita diha sa physical nga pagpadayag, pinaagi sa mga kilat, pinaagi sa haligi sa kalayo, pinaagi sa haligi sa panganod, haligi sa kalayo kung gabi, haligi sa panganod kung adlaw, mao kini ang pagpakita sa himaya sa Dios sa dihang iyang gigiyan ang mga Israelitas, sa dihang nagbakta sila gikan sa Ehipto paingon sa yuta nga saad nga mao ang Kanaan. Ang tawag niini sa mga theologians, thunderstorm, kilat ug dalugdog. A good example for this, sumala sa atong teksto, akong balikon pagbasa. Iyon dire ihatag ninyo kang Jehova o kamong mga anak sa gamhanan. Ihatag ninyo kang Jehova ang himaya o ang kusog. Ihatag ninyo kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahan ninyo si Jehova sa katahom sa pagkabalaan. Ang tingog ni Jehova ana sa ibabaw sa mga tubig. Ang Diyos sa himaya nagadalugdog. Bisan si Jehova sa ibabaw sa daghang mga tubig. Ang tingog ni Jehova gamhanan. Ang tingog ni Jehova napuno sa pagkahalangdon. Ang tingog ni Jehova nagapukan sa mga sidro. Oo, gipulpog ni Jehova ang mga sidro sa Libano. Ingana ang paghulagway sa pag-display sa kahimayaan sa Dios. Sumala dinhi sa Salmo Kapitulo 29, versikulo 1 ngadto sa 5. God's glory is displayed in His holiness. Ang kahimayaan sa Dios iyang gidisplay diha sa iyang pagkabalaan. Dili pwede nga maghisgot sa kahimayaan sa Dios kung dili nato hisgutan ang iyang pagkabalaan. Nga naman, kay sa Isaiah chapter 6 verse 3, nagyon didto, God's glory is described as follows: Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of His glory. In the face of God's glory, we realize of our profanities. Si Propeta Isaias naka-experience niini. Kung atong i-consider ang pagkabalaan sa Dios, atong masinati nya kita dili takos. Nga naman, tungod kay kita na amay mga kaluyahon. Mao nga si Propeta Isaias naka-experience niini. Ug matod pa sa record sa Isaiah chapter 6 verse 5 nagingon, "Woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips." Laot ako, kay ako dili hinlo, mihilak ako, ug mamatay ako, tungod kay ako usa ka tawo nga dili putli og sinultihan. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty. Tungod kay ako nakakita sa hari ang Diyos nga labing gamhanan. Mga igsoon, ang atong harong sa himaya sa Diyos, duha. Ang unang harong, glory and praise. Ang unang harong, atong himayaon ng Diyos, pinaagi diha sa atong mga pagdaig. The first response is glorifying God through the praise
in our lips in worship, the giving of glory to God in worship is called doxology. Unsa ko no? Ang atong unang harong diya sa paghimaya sa Dios mao ang mga pagdaig nganha kaniya pinaagi sa atong mga ngabel, sa atong pagsemba, ang paghatag nato sa himaya nganha sa Dios pinaagi sa atong pagsemba gitawag nag doxology. Ang bot pasabot, glory to God the Father now and always unto the ages and ages. Amen. Or glory be to God on high, and on earth, peace, goodwill toward men. Ing ana, ang bot pasabot. Our worship to God should befit the Almighty God whom we worship. Ang atong pagsimba sa Dios, kinahanglan, muhaom diha sa pagkagamhanan sa Dios, nya maoy atong gisimba. Kinahanglan, nya kung mosimba ta sa Dios, mosimba ta, nya anaay kadasig, mosimba ta, nya anaay kalipay, mosimba ta, nya anaay pagtuo og matinud-anon nya pagsimba. Labaw sa nga tanan sa atong pagsimba, atong ipakita nga naatay dakong kataha sa presensya sa Dios. The element of reverential awe must always pervade our worship of an all-surpassing God. Kinahanglan nya kining atong pagsimba makita nga madasigon og naay pagtuo nganuman tungod kay ang Dios nga atong gisimba usa ka buhi nga Dios. Si Ginoong Hesus nagingon, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Kung musimba ka sa Dios nga naay espiritu, bot pasabot madasigon ka. Wala ka katulga, wala ka nagluya, usa ka kadasig, wala ka pul-i, kanunay ka nya madinutduton. Nya in truth, bot pasabot matinud-anon ka sa imong pagsimba. Bisan pa og ning gawas na ka sa simbahan, nagpabilin kang matinud-anon tungod kay ikaw hing simba nya matinud-anon. Unsa pa? Ang pagsimba nato sa Dios nya matinud-anon nagmando nga atong ihatag gana kaniya ang pinaka the best sa atong kinabuhi. The best of attention. Kung kita mong simba sa Dios, we must give our best attention when we worship God. At pasabot nya, dili latagaw ang atong hunahuna samtang kita nagsimba sa Dios. Ang atong attention nagyo diha kanunay sa presensya sa Dios. Unsa pa, kinahanglan ipakita nato nya ang atong pagsimba, we are in the best of our personality. Simba ta nga di ta katugon, musimba ta nga mudungan ta, mu worship ta, naatay nga pagtuo sa atong pagsimba nya, sa atong pagsimba the best in our personality. But pasabot di wa ka mabilar gabi pag Sabado wa ka nabilar kay ready ka sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Ang imong personality the best, dili ka late nga motambong sa simbahan, imong ipakita nga the best ang imong pamarong. Unsa pa? If you worship God, muhatag ta og the best nga gasa. Kung kita musimba sa Dios, muhatag ta gasa kanang the best nga gasa. Kung muhatag magaling kang opiring, kwarta, pilian ng bag-o nga kwarta. Usayang uban muhatag, piliun nila ng mga dunot na nga kwarta. Wa na'y numero ng uban. Dili mauna ang matang sa paghatag ngana sa Dios. Kung muhatag ka sa Dios, kanang the best nga matang sa paghatag. Kung kwarta man na, ang pinakabag-o nga kwarta, mao ang imong ihatag sa Dios tungod kay atong pagsimba sa kahimayan sa Dios nagdemand og the best nga butang kay ang atong gialagaran mao ang usa ka mahigugmaon niya Dios ug usa ka gamhanan niya Dios. Unsa pa? The best of everything. Kung naa kay bag-o nga biste, mo'y gamita sa pagsimba. Gamita tong daan.
Una kay bagong sapatos, mo'y gamita sa pagsimba. Ihatag ang pinaka-the best nga na sa Dios kay siya nga Dios nga atong gisimba usa ka gamhanan ug mahimayaon nga Dios. The God we worship is holy. Dapat ang makahilbalo, makasabot. Ng kining Dios nga atong gisimba usa ka balaan nga Dios. And so we are expected to be holy. Tungod kay siya balaan nga Dios nga atong gisimba, nag-expect ang Dios nga kita usab magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga matarong. Ngano man, tungod kay ang tao nga nagsimba sa usa ka balaan nga Dios, usa ka matarong nga Dios, muliwat siya sa Dios nga iyang gisimba. Maubitaw, yang kanang mga tao nga nagsimba og bakak nga Dios, nag-ingon ang Biblia, muliwat pod sila sa Dios nga ilang gisimba. Worship changes the worshipper into the image of the one we worship. Ang pagsimba makapausab diha sa magsisimba ngadto sa panagway sa Dios nga ilang gisimba. If we worship idols, we soon become like the idols we worship. May samata sa usa ka bakak nga Dios, sa usa ka Dios, sa usa ka ribulto nga atong gisimba. Mauni ang gisulti sa Salmo kapitulo 135 bersikulo 15 ngadto sa 18, nag-ingaw ng pulong sa Dios. The idols of the nations are silver and gold, made by the hands of men. They have mouths but cannot speak, eyes but cannot see. They have ears but cannot hear, nor is there breath in their mouths, nor those who made them will be like them, and so will all who trust in them. Ang usa ka tawo nga nagbaton og Dios, usa ka bakak nga Dios, iyang gisimba ang usa ka ribulto, muliwat siya sa iyang gisimba. Ang tanang hingsemba og naghimo niyana muliwat. Og kun kita nagsimba sa buhi og matuod nga Dios, usa ka balaan nga Dios, ningon ang Biblia, muliwat pud ta sa Dios nga atong gisimba. Magkinabuhi pud ta nga matarong diha atugpangan sa Dios. Igdalaygon ang ngalan sa Dios. Ikaduha nga harong, glory in works. Atong himayaon ang Dios pinaagi sa atong maayong mga buhat. The second response is glorifying God through the works of our hands as we serve God and serve to others. Ang ikaduhang pagharong nato diha sa kahimayaan sa Dios mao diha sa atong mga mayong buhat, sa atong mga kamot, nya kita makahibalupod nga moalagad para sa uban. Our first response prepare us for the second response. The first is doxology, kadtong pagsimba, pag-worship diha sa atong mga ngabil, pagdaig sa Dios diha sa atong mga ngabil. Yang ikaduha ginatawag ni og diakonya or service, or in other words, as we worship begins in holy expectancy, it ends in holy obedience. Sa ato pa, kung musimba ta sa usa ka balaan nga Dios, kinahanglan nya kita pod nagsimba nya masinugtanon sa pagbuhat sa bulhaton diha sa matarong nga mga bulhaton sa atong kinabuhi. Holy obedience save worship from becoming an opiate, an escape from the pressing needs of modern life. Ang usa ka masinugtanon nga magsisimba, nakapahimo kaniya nga dili puluho, nakapahimo niya nga dili bakol diha sa mga buhat sa bulhaton sa Dios. Ang bot pasabot nga ikaw matinud-anon nga nagsimba nga na sa Dios, mamuhat ka, mo participate ka sa bulhaton sa Dios, ingon nga matinud-anon nga magsisimba sa Dios. Mga igsoon, sumalas Biblia, ang Diyos ra gyud ang may katungod nga mohimaya atong pagahimayaon ug mohimaya sa iyang kaugalingon.
Only He has the right to display His glory. Siya ra gyud ang makahimo sa pag-display sa iyang kahimayaan. This is gloriation, mao kini ang matang sa kahimayaan nga iyang gipakita. Our response is to give glory to God. Ang atong tubag, maong paghatag sa paghimayan sa Dios, dihas ato mga pagsimba o mga pagdaig, mao ning ginatawag himaya nga gihatag. There are those who tried to change this divine ordination by believing that man's chief end is to glorify himself and to enjoy himself forever. Doon ay mga tao nga dili nila gusto tumano ni nga pamaagi. Gusto nila nilang osbo ni nga pamaagi. Yang ilang gusto, nagtuo sila, ang ilang doktrina, ang ilang pagtuo, nga siyara ang maghimaya-himaya siyang kaugalingon, unya, sa dihang maghimaya-himaya siyang kaugalingon, iyang tuuhan, nga siya magmalipayon siyang kaugalingon hangtod sa walay katapusan. Dili ni mahitabo ang bisan kensa nya mohimo nini nga paagi adto mo sangko sa kalaglagan. Unsa may nahitabo ni Adolf Hitler kung nakahibalo mo ka sa iyang kasaysayan. Si Adolf Hitler, one of the most hated men in history, usa sa pinakagikaligut-gutan sa kasaysayan sa kalibutan, mao si Adolf Hitler, usa ka pangulo sa Germany. Siya ang responsible sa hinungdan sa ikaduhang gubat sa kalibutan ug siya ay nagpatay sa milyon ka mga Hudyo pinaagi sa Holocaust. Isulod niya ang mga Hudyo dito sa usa ka dapit, usa ka langop, nga gisunog niya dito. Hitler, kay nga naman ang iyang agenda sa kinabuhi, gusto siya nga ang irang kaliwat maugyod ang superior, maugyod ang sikat, mao tungod ni ana nga doktrina, tungod ni ana nga iyang pangandoy sa kinabuhi. Nahimo siyang pinakadautang tao, usa sa pinakadautang tao sa kasaysayan sa kalibutan. Unsa may iyang gisangkuan? Nalipay ba ang Diyos niya? Wala. Ang nahitabo niya, naghikog siya, kaya na-prostrated siya, mo hinungdan nga siya nagpakamatay. Mga igsoon, ang Diyos ra gyud sa iyang kaugalingon. Kung siya mohimaya sa iyang kaugalingon, lahi ang mahitabo. Nga naman, kay kung ang Diyos mohimaya sa iyang kaugalingon, o mo-display sa iyang himaya, ang iyang presensya ipakuyanap ngadto sa tanang tao, aron nga ang iyang presensya muhatag og panalangin sa mga tao og dili sa iya. Ang iyang panalangin adto sa mga tao, dili sa iya. Maunay diferensya. Kung ang Diyos mohimaya siyang kaugalingon, himayaw niyang kaugalingon aron ang mga tao nga motuo niya makabaton sa mga panalangin. Man cannot do anything to add to the goodness of the perfect God. Walay bisan kinsang tao makadugang sa kaayo sa pagkahingpit sa Diyos, sa kahingpitan sa kaayo sa Diyos. Sa Bagong Testamento, gidisplay ang kahimayan sa Diyos pinaagi sa kamatayon og pagkabanhaw, paghari og pagpataliwala ni Hesukristo. Sumala sa record sa 1 Kapitulo 1, versikulo 14, nagingon, "The Word became flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only, who came from the Father, full of grace and truth." This is affirmed by Hebrews chapter 1, verse 3. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of His being, sustaining all things by His powerful word. After He had provided purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Hallelujah! When we glorify Jesus,
through the praise of our lips in worship, and through the works of our hands as we serve others, then we glorify God. Kung atong himayaon si Ginoong Hesus, nagyon ang kasulatan, Philippians chapter 2 verse 9, kung wa ko malimot, ang ngalan niya Hesus mo'y kinalabwan sa tanang mga ngalan, nga pinaagi sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod sa langit, sa yuta, sa ilong sa yuta, mga piko, tungod sa ngalan ni Hesus, ug ang tanang dila sa langit, sa yuta, sa ilong sa yuta, magasugid, pinaagi sa ngalan ni Hesus, alang sa pagdalayg sa Diyos nga Amahan. When we glorify Jesus through the praise of our lips in worship and through the works of our hands, as we serve others, then we glorify God. Atong mahimaya ang Diyos kung ato siyang daigon diha sa atong mga ngabel, sa atong mga pag-awit o pagsemba, o bisan pa uban, sa atong maayong binuhatan, sa atong isigkataw, pinaagi ni ana, atong mahimaya ang Diyos. Ang kinadak-ang katuyuan sa Diyos nga himuon sa tao, nganong gihimo niyang tao, aron nga moalagad sa Diyos, aron iyang himayaon ang Diyos. And to enjoy Him forever, kung imong himayaon ng Diyos, makigkauban ka sa Diyos, hangtod sa walay katapusan. Glorifying God through Jesus is the source of lasting joy. Ang paghimaya, ang pagsimba sa Diyos, pinaagi kang Hesukristo, mao'y tinubdan sa mapadayonon nga kalipay o kasiguruhan sa atong kinabuhi. Wala na lain. Kana ragyo, kung si Kristo atong simbahon, kung si Kristo, kung atong himayaw ng Diyos, pinaagi na Ginoong Kristo, mao kana ang tinubdan sa kalipay nga mga mapadayunon o walay katapusan nga kasiguruhan sa kinabuhi. Wala na ilain. There is no substitute to try otherwise. Kung musulay kag lain, delikado ka. Si Kristo ra gyud, walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit, nga pinaagi sa mong ngalan, maluwas kita ang ngalan ni Hesukristo. Dalaygon ang ngalan sa Diyos. Mag-ampo ta alang sa pagtapos. Labing gamhanan niya Diyos. Salamat Amahan sa mga pulong sa Diyos, nga imong gipadayag nganhi sa matag usa kanamo, aron among masabtan nga angayan ka namong simbahon diha sa tumang pagkamadasigon ug sa tumang pagkamatinud-anon. I-bless ang tanan nimong mga anak nga nagpakita sa ilang pagkamadanawaton og pagkamahigugmaon nga kanimo, bisan pa sa ilang pagkamasinugtanon. Panalangin ni sila na bisan pa niring panahon na karon, magapadayon kami nga usa ka mainiton nga magsisimba ug magdadayeg nga kanimo, tungod kay ikaw ang ngayan nga mudawat sa tanang pasidungog. Salamat Ginoo na sa imong mga saad, samtang kami magahimaya kanimo, pinaagi sa ngalan ni Hesukristo, mao ni tinubdan nya kami makadawat sa walay katapusan nya kalipay ug bisan pa kasiguruhan sa among makinabuhi. Dalaygon ang imong ngalan, bugkusa kami kanunay sa imong Dios nun nga gugma, ug umani kami kanunay labi na niining mga panahon na karon, na dunay may uso nga mga sakit ug balatian. Protect us, O God. Protect us in the name of Jesus Christ, nga walay bisan unsang dagway sa kadaot nga moabot sa mong kinabuhi ni ining mga adlaw nining nga simana nga imong idugam kanamo. Kung nagampo kami, giyahi ang among mga tikang diha sa dalan nga matarong, ug giyahi kami kanunay nga magmainampuon ug moalagad kanimo, ug amo ikang ilhon kanunay diha sa among pagsimba, pagpasidungog, tungod kay ikaw ang ngayan mo dawat sa tanang pasidungog sa among makinabuhi. Amo kini giampo, amo kini gituhan sa ngalan ni Jesus. Amen.